Walay patumang road closure sa Lapu-Lapu City Atoll sa pagpahigayon sa UN Tourism Events sugod og mga adlaw Hunyo 26 hangtod sa Biyernes. Apan ang CTMS may bahad nga higpit nga patuman ang towing og clamping sa mga sakyanan nga illegal nga nakaparking. Siloan meron din sa report. Karong hapon, nag-anam-anam na pagpangabot ang mga Ministers of Tourism gikan sa 30 ka mga nasod alang sa duha ka kalihukan sa United Nations Tourism Organization. Subay niini, gipakatap na ang mga personnel sa CTMS ug mga sakop sa Lapu-Lapu City Police gikan sa airport paingon sa mga resorts ug hotel nga magsilbing billeting area sa mga delegado. May advanced command center na usab nga gi-set up sa Shangri-La nga mo'y venue sa UN Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific. Apan gitataw sa pangu sa CTMS, Mario Napoli, nga way ipatumang road closure sa Lapu-Lapu City atol sa maong kalihukan. Hinuon aron mapapaspas ang pag-agi sa mga delegado. Gawas nga may convoy kini, may gipakatap usab nga mga traffic enforcer ug PNP personnel sa matang intersection gikan sa airport. Once nga naibato nga kanang paingon na sa area ang bisita, so i-hold sa namong traffic adjust. Kadali raman na. Abtan og minutes ko nga na. Paspas mong daga na. Samtang mibahad usab ang CTMS nga higpit gayud nilang ipatuman ang towing ug clamping sa mga sakyanan nga magpasagad lang og parking daplin sa kalsada. Kagahapon, duha ka mga sakyanan nga nagpark sa Barangay Buaya ang naklamp. Samtang usa-usab sa may Barangay Punta Engaño ug usa sa Mactan ang nasampulan sa clamping nga gipatuman. Kung naka-obstruct siya ma'am, dili na mo i-clamp, amo ginaguruyon. Kaya di mo na i-clamp, di niya kwaon. Kung samot, so amo naguruyon yun. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.